Samtang nailhan na sa Provincial Health Office ang mga taong adunay contact sa 38 anyos nga Chinese national kinsa nagpositibo sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease sa dihang kini Gibisita sa Dumaguete City. Ani ang follow-up report. Ang babaeng Chinese national miabot gikan sa Sugbo ngadto sa Dumaguete sa wa pa moadto sa Manila. Miabot ang langyaw sa Dumaguete ni adtong Enero 22 ug mi-check-in sa usa ka hotel sa Dumaguete City kauban ang iyang boyfriend. Wa pa gipanganlan ang hotel hangtod dili kini mabisita sa health official. Gawas sa hotel, misuri usab ang langyaw sa usa ka beach resort ug mista sa laing hotel sa Dumaguete. Sa wa pa mo larga paingon sa Manila. Wa pa man masuta kung si kinsa ang iyahang naka-interact sa Chinese national, giimbisigahan na ang mga hotel ug staff sa resort. Padang gisuta ang driver sa gisakyan niyang tricycle ug sa van nga iyang gigamit. Gipaabot karon sa DOH Negros Oriental ang desisyon sa DOH Regional Director kung unsa ang mga mosunod nga lakang. Girekomendar sa PHO nga ipa-house arrest o self-quarantine ang mga taong posibleng adunay kontak sa Chinese nga babae. Kiniaron kalikayan ang pagkatap sa virus. Sama sa sitwasyon sa ubang lugar, halos nahurot na ang mga baldigyang face mask sa mga butika. It will depend on the evaluation, no? If they will be confined at home or what if they have signs and symptoms, then they will be advised to be admitted in the hospital for further observation. Kauban si Vicamyon sa Dumaguete City, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.